Lapis Kiseo, lumulupyo sa Villahermosa o ang akong anak nga si Christopher Legolas Kiseo nga naapya sa programa nga gasa sa kahinsog katong gipanghatag nga bitamina o gatas. Dako ay kung kalipay gani ni adto kay ang akong anak mitaas gyud ang iyahang timbang ug ganado kay siyang mukaon. O naapil siya ni adto nga programa tungod kay us-us gyud kay nga iyahang timbang. Mapasalamaton kay ko ni adtong gasa sa kahinsog tungod kay naibanan or na nigamay na gyud ang mga bata nga malnourished diri sa Tudela. Daghan kaayong salamat. Ako di ay si Maylene Martinez, usa sa mga ginikanan nga nakabenepisyo sa gasa sa kahinsog. Ang akong anak si Sofia, na-enroll siya sa daycare center sa MacArthur. Sa dihang na-enroll na siya, na diskubrihan nga nade siya stunting. Niya kahuman ato na kuan mi sa programa, na-enroll siya sa programa. Niya nakadawat mi og sa first cycle nakadawat mi og usa ka botelya nga vitamins o usa ka pack nga powdered milk nga rich in phytonutrients ug protein. Ug sa second cycle maulang gihapon na among nadawatan. Pagsugod niya og tumar atong vitamins ug inom atong gatas, nabantayan nako nga sukad adto aktibo na siya sa classes or sa mga activity sa daycare. Niya gana na gyud ang iyang kaon. Mas ni-improve gud siya sukad atong pagtumar niya kumpara atong wala pa siya kuan atong mga nakainom atong mga supplements. Unta nga magpadayon ang programa kay kung himsog ang kabataan karon makaaghat og himsog nga mga adults nga morsilta og hayag nga kaugmaon sa Tudela. Ako si Heidi Torion Abanyo, lumulupyo sa Southern Poblacion Tudela. Ang akong anak si Reventi Abanyo, usa ka beneficiaryo sa programang Gasa sa Kahimsog. Ang akong problema sa una kay ubos ang iyang timbang. Pero sukad nga naapil siya sa mong programa, bisaka ang iyang timbang, aktibo siya, mayo kayo iyang pagkaon o dili siya luya. Ang iyang nadawat nga gikan sa programa mao ang gatas o vitamins. Dako akong pasalamat sa maong programa tungod kay daghan ang mga batang natabangan, nisaka ang ilang mga timbang o niminus ang malnourished diri sa Tudela. Daghang salamat.